Og sa atong Kumbira Express mga kapuso, usa ni sa akong paboritong merienda. Hilabi pa katong bata pa ko kay kini usa ka Filipino dessert nga swak sa tanang season. Tama ka diha, Say, kay bisan ako ni atong elementary pa lang usani sa mga ginapalit nako sa kantin. Busa dili na namo padugayon pa. Ani ana ang espesyal nga binignit nga iadam kanato ni EJ Espinosa ug Jemar Lamoste sa Davao City. Hello mga kapuso, ako si Jemar, ug kauban ako karon si EJ, ug among itudlo sa inyo kung ginawan sa mga special binignit sa merienda sa Dakbayan. Tara, sabayin mi. Ug mao ni ang mga ingredients nga among ginagamit. Tani ang saging kardava. Kina-make sure na mo na fresh ang saging nga ginagamit sa binignit. Ug naapod mi kamote, violet ug yellow para presentable siya sa mga customers. Naapod niya bilo-bilo. Ina-make sure na mga dili kayo siya lata para dili siya mabungkag ining luto sa binignit. Naapod niya sago, nangka, para humot. Naapod niya sugar, bugas malagkit. Naapod niya vanilla, water, ug mixed coconut milk mixed with our ingredients. Kung karon sugdan na ito ang pagluto sa itong special binignit, una, magbutang taog tubig, 1 cup of water sa pan. Pagkahuman, ibutang nga ito ang atong malagkit na bugas. Stay lang siya guys sa pan hangtod maluto ang malagkit na bugas at na siyang recover. Wait lang tayo mga 4 to 5 minutes. Kung karon guys, luto na ang atong malagkit na bugas. Ato nang isunod ang saging o ang kamote. Mag-wait lang ta 2 to 3 minutes hangtod maluto atong saging o kamote. Kung karon guys, humot na ang ato ang kamote o ang saging, ato nang ibutang ang atong bilo-bilo. So, i-stir na natin siya guys para ma-mix ang atong malagkit na bugas, bilo-bilo ang kamote. 2 to 3 minutes hanggang maluto ang bilo-bilo sa bayang kamote. So karon guys, luto na atong bilo-bilo. Ato na ibutang ang atong sago, ang gimixa na mo sa amuang merienda binignit mix. So sa mga 2 minutes guys, sa pagluto sa itong kata, ibutang na ito itong sago ug ang nangka. So ibutang na ito ang sugar. Then lastly, ang atong vanilla. So mag-wait lang ta guys, mga 4 to 5 minutes until mag-change siya ang color o mas sticky na ang sauce. Magkita na ito na unya mga 4 minutes. So karon guys, makita ninyo yung nag-change ng color o nag-sticky na yung sauce. Luto na ito ang binignit. O nara guys, ang lamian o bestseller o special binignit sa merienda sa Dakbayan. Kini ang At Home with GMA Regional TV.